Adalo nimo pag-ubang kinanay nimo langga, isa may masulti nimo kinanay. Ginang malaban ng tubo. Malawi rin ginawa niya. Di ba tapo na tupak? Lang no. Bisin na dito mga followers diri nga. Matabang dayon kanon ay kanato no. Dila ila ito magwala og paglaom. Sige ra. Unya ma'am, usa may sakit ani ni nanay ma'am? Yang ibate ana lagi nga si siya ubo nga dugay na kanayang ubo niya anang gani sagol dugo na yan ubo muna ang siya ipa-check up mo lagi to muna siya ang iyang resulta na siya TB na siya complicated na UTI na siya kanang ulcer acute ulcer muna bitong nanginanglan jud mi og tabang lang isip pa sa kong inahan kay gusto palagi daw siya nga minom jud siya tambal gusto pa jud niya nga mataas pa dito ang iyang ginabuhi. Sige yaman niya kung tungod po lagi sa init kayang ulo, ginakasapan jud mi niya nga, kung sa pa man jud ay kunyo tabangan, kanang wala, patay na ko. Kaya na ninyo akong tambal. Niya, mo lagi po, kulang po lagi kayo ni sa financial, di na mo makakay sa iya tanan po. Niya, kung magulang po, iyang banaw, po trabaho. Magulang po, iyang banaw, po trabaho. Hindi, adlaw-adlaw gina siya nagagatas. So isa pa na sa reason nga hindi siya makakaon og tarong, di siya makakaon sa tama niyang oras nga pagkaon no. Kay tungod upod sila ay bugas. So lisod jud kaayo no. Maayong buntag. This is Team Good Vibes. I'm Inday Dangas. Ano yung manambirta na ami karon diri sa Banbanon Laak Davao de Oro. Tungod kay gi-invite ni anang among isa ka silingan dito sa Tagum nga moano diri sa ilaha tungod kay magpatabang sila og publish sa ilahang kahimtang diri. Wala may lain matabang kundi pag-publish lang sa karon tungod kay wala pa mi nag-earn sa among Facebook. Abot na jud mi diri sa ilahang lugar diri sa Laak. Ayo. Dili may buntag te. Tagpot, ayun mo dahil. Abot lagi mi diri sa inyong happy ba. Salamat kay initarte. Paano mo mamate? Oo. Mama niya kung suon. Ay gid ay tino mga 1 hour gid gikan sa Tagum ba. Diyan. Ready sa mong mamate. 56 naman dito siya. Ano Bata man pa nga kayo, pero mura tingnan na. Gani. Ay bata pa magitsig now. Ang banaan niya te. Wala, patay na ako papa. Unya ma'am, kailan naman siya katuig sa iyang sakit ma'am? Sa iya karong sakit, dugay na siya sir kay katong nagsugod na iyang sakit mura og 2012 niya na uli na siya to kanatambalan mo gud siya to nga time na uli na siya mas nibalik na pud siya karon mas karon ang mas gabi jud kaayo ang mga kon kay mura complicated na ba na complicated na kanang siya ulcer na sa UTI na katuig siya to lagi ditong TB niya isa pa jud wala pa jud sila tambalan ng karon awa iyang makita man pud sa iyang lawas nga 28 kilos na lang jud siya. Usa pa yata jud ni madam no. Payat jud ayong taon. Nya ang tambal ani dam, usa may kon ani nagday esporta sa gobyerno. Process pa may kay naghawla taon mi sa iyang itong result sa iyang sa sputum. Nya mo tong gipabot na result para matagaan na siya ang tambal. Wala pa din si maintenance te. Wala pa kay katong time nga naging ko nga kuan matagaan na mi ang tami ato pero pangayoan man gud siya og sputum ba. Naman gid na. Okay, x-ray pa man itong pangayo nila Carmero, x-ray o itong sayang ihi niya. Bisitahan naman din siya kung sa ihi niya sa iyang UTI pero wala manguto naman napalit ba kay mahal mo kay itong sa UTI niya. Kana imong mama tambok yun niya sa una. Oo. Tambok jud ni isogod. Dili, matamo ko ang gamay. Iyang So nga kuan pagsugod mga pila ka tuig na namayat si or bulan dayon pa na pag unsang sakit tong mga pila pud ka tuig kay murag hinay-hinay siya. Inana sa TV kay hinay-hinayon jud ka. Katong pag human niya atong 2012 na tambok-tambok na siya to pagka human niya siya tambal. Mga karon ni balik
na kunan na mo siya nga mo dibalik ang iyang kuan kay wala ko biya jud mi kabalo nga nag TV siya tunga time kay last gig man siya nya kanang okay man di man pud siya hangakon ang wala siya ibakon kay ubo dugay na nya ang iyang ina kon karon di kay siya mukaon tungod sa iyang ulcer kanang magsakit nya grabe pud iyang UTI lagi kay masakit na iyang diri piston sakit na iyang mga diri abag. Pero unsa yung mga tambal niya ginainom, ma'am? Sa UTI niya wala pa naman napalit iyang tambal jud. Kaya tagpila da iyang tambal di ma'am? Mga 40 plus ang isa. Ang isa. Yeah, times again. So pila ka tambalan iyang ginainom di ay ginatik pagakuan? 14 lang tabuok. ang iyang- 14, so duhan jud day kayo no? Duhan jud kayo siya ginatik nga tambal. So kani si ma'am, say pangalan nimo gani ma'am? Rosalina pero Rosa ko ang angga. O kani si ma'am ing na sa mong balay ming dool. Kay gusto lagi dia siya mga tabang ug sa to mga followers kay tungod sa tambal nga dili nila makaya og palit kay basing na mga humok og kasing-kasing dinaa na gusto mo tabang sa ilaha. So nag-indulge sa mo kay aron di pa social media daw sila karon makita po sa mga tao na gusto mo tabang. Pila din mo ka magsuon te? Sa mga nga nagsuon, ito may kabuok. Pero ang isa namatay niya, pat may ka babae, niya duha ka lalaki. Niya among duha ka lalaki, paras pod sa iya nga napoy mental health pod. So dili gid ay sila kakaya og kanang support sa mga panginahanglan ni nanay kay Bali, kami lang duha sa akong magulang, kay kami man ang kinamagulangan ako magulang kasi kaduha ko. Bali kami lang ang tinabangay nga nagsuporta sa ilaha kay mga PWD lagi niya kani pud akong manghod wala ko trabaho kay atiman pud sa ilaha ba. Unang kami sa akong magulang mo'y nagtinabangay pero di ba jud na mo mahatag yun ang need sa ilaha ba nga kay kani ginapangayo niya perminti gatas kay di kay siya nakakaon kanang kanon kay tungod sa iyang ulcer kay wala lagi natambalan kay na yang ulcer man ako wala man kay ginatek diyan nila tambal kay di na dyan na mo makaya ang kwan kinabaya po may pamilya no niya bila ang sarap po trabaho sa kong bana driver single driver lang niya upat po baya akong anak niya kailangan jud pud namo nga suportahan ang mga ginikanan labi na pud akong duha ka PWD wala man diri gud karon kay isugo daw to nang hakot daw og kawayan ora pud taon tay matabang-tabang pud sa mga nga makasustain jud makapalit-palit og bugas kailangan man jud pud nga magatas siya kanino magwild na gani ni usahay tungod nang ilagi siya kataro og kaon niya mais pa gid ang ginakaon niya magsakit daw iyang kuto-kuto muna sa mga tao jud na manghinatagon lang jud no ngayo lang jud may gamay na suporta para lang sa need nila gatas or tambal sa man bugas ngayo lang jud may tabang bisan gamay lang emotional ngayon lang jud may tabang kay sa mga pod na pod may mga anak pod na tabangunon pod kailangan jud pod na mo nga magpagpon sila unang dili ka ay may kasustin nila sa ilahang ginapangayo dahil adlaw-adlaw gina siya nagagatas niya kung magulang po iyang banawa po trabaho yan na po yung batang gamay muna sisag tawag sa kuha nga gat si mama wala na po yung gatas mani-mana na maglabad na po na kung ulo asa na po kumangita na puno na siguro upang kay isoy punta sa ilaha ba muna maayo lang siguro tabang ninyo bisan ginagmay lang dako nag-ayon na tabang para sa ilaha para po sa akong duha kamanghod na mga PWD. So kani sila ma'am na member na sila sa PWD. Oo, na membro sila pero na pila na mo ka natagan man para kaisa pa kung bagura man gumis sila na kuan sa isa marag So si nanay te bilong dai sa PWD pod. tulo na sila. So naagi day mo mental kuan gud tino sa inyong both sides sa inyong pamilya, sa imong papa na apod, sa imong mama na apod. Pila gani mo kay imong mga suon lalaki te? Duhara. So sila giduha ang kanang sila kuan. giduha ang diferensya. Dapat sila ginunta ang kanang kuan gani unta ano kanang kuan kang nanay dapat sila ginunta ang tarong ko kay sila maka-support. Unya ti ang kanang mga pagkaon ni nanay ti, kumusta man ang kanang ihang sudan? Unsay ginasudan ani niya? Sahay, kung kasi mag-asin na dyan siya. Yung anay siya, kamot dyan siya kaon kay gusto pa dyan magpakabuhi. Siya. Bata pa Siya, po siya. bahalag asin lang akong sudan. Kung naman gud siya gatas, maambaka na mo siya kanang gatas.
mo na yang sudan adlaw-adlaw kung wala siya ay kanang wala may kasuporta ba nga kuan nga gatas niya ay kanang panudan gatas lang ang sun ayahang ginasudan siyang kanon niya kung wala kape kung wala jud manikamot lang siya siya kaon asin asin na lang yan para masudlan lang jud kay magkapit man gud yan Tukuto, Sa may gusto mo ipahayag sa itong mga followers, gusto ka maigtabang sila, sa may ingon mo sila ha. Ang galit, tabangan galit ko ninyo galit. Ay suporta ko, akong kuan, akong tamban na ko, akong kuan ba. Kaya akong buti ay gatas na ako, ganudan na ako, tanan-tanan ba, akong magamit tanan sa bangalay. So naami diri karon may nangayo og tabang sa inyo ha sa mga itong mga followers nga basig na may mga sobra-sobrang blessings dinaan nga ikahatag sila o ikasporta bisag unsa og kaning pamaagi sa mong pagvideo isa pud ni sa ilang gihanyo sa mua nga unta na matabangan namo sila sa through social media nga basig ni mga tao na motabang pud sila ha. So ikaw te sa may masultin nimo te sa itong mga followers? Ako alam po niduol ko sa ilaha para lang jud nga mga og tabang sa inyo ha bisan ginagmay lang nga hinabang para sa kuang inahan ginagmay lang nga tabang dako na kay na akong pasalamat para sa kuang ginikanan kay luoy pud ng taon kaayo ni wala jud kay gusto jud niya nga magpakabuhi pa jud aning kalibutan kay nga lang man jud ipangayo kanang needs lang nila kanang pamugas gatas niya tambal niya kay sige na yung taon nagyaw-yaw, sige ingo na. Papyo naman siguro ko rin yung wala na. Tagbangin yung taon ko rin yung kalusa pamatay ko niya tabangan. Sige na siya ka na sa mga. Pero wala man dyan po rin mahimo. Ginagmay lang dyan among mahatag. Kaya itong pamilyado po dun me. So guys, need po din nato og kanang vitamins ng nanay para motambok-tambok si nanay ug mobalik iyang gana sa pagkaon. Basig nay sobra-sobra diha nga nay mga vitamins, pwede nato hatagan si nanay or cash para pangpalit niya og vitamins. Din bugas, mga dilata, mga clothes, pwede ra kaayo, pwede ra ninyo kontakon or i-direct din at to diri sila diri sa Banbanon, Laak, Davao de Oro.